Pulo na lang, pagkapin, hindi ba? 2, 3, baba, kamay. 4. Ano siya mga katawa? Okay, may bundag. Sini Bundag, doon sir. mo buton. Yes, sir. Kabalo mo pusap. Nanong dili man? Kabalo mo jogging. Yes, why man? Aw, kana, good. Okay. Tanawa kong gihimo, sundukan ninyo ha. Yes, sir. Push up. Okay. Kasi una, sir. Tanawa sa ko. Ah. Okay, tanawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Ijo, ikaw ang wala. 6 na, sir. 6. Pulo. Pulo. Dilagmay sa ta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, palakpakan si Jo, palakpakan. Okay, ikaw. 5. Pulo na lang, pagkapin, hindi ba? 2, 3, baba, kamay. 4. Ano siya mga katawa? Asa di ka kaya? 4 lang, sir. Dako ra kay nang 5, sir. Di ba na inanak po sa store? Oh, sige. 5, usab. 4 lang. 5. Para di bungkig. 1, 2, baba kamay. Ay si katawa. 3, 4, 5. Oh, tindog. Okay, ang sunod nga buhaton. Sir. Kabalo mo sa usaha mo jogging, kaduha yung buhaton. Isa nga, klase Kaya jogging, sir. Kaya nakapasa mo sa primero, ikaduha na punta. Oh. Okay. Pag-jogging, tanawa ko ha. Tanawa ko yung doa. Usaha pag-jogging, usay tama nga technique pag-jogging para di mo kapuyon. Silaw. Okay. Ana? Anak ka, jogging ka. 1, 2, 3, 4, 6. Nakatuloy nyo? Kulo ka? Oh, kabalo. Sir, dapat dugay po di mo, sir. Dili. Bagtik mo sa ka, sir. Okay, taas mo kurang gusto nyo. Mubo pa mo. Kulo ka, Jo? Kirang. Ah, ikaw na, Jo. Mga to? Pulo lang. Pulo. Oh, pulo. Op! Taas kamay ang. Sir, ikaw na sa issue, sir. Ana! Ana, kabot, ano ba? Ah, sige, sige, sige. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, ikaw, sunod. Atas kamay. Kapag kita. Diya. 10. Oh, pulo. 1, 2, 3, 4. Sa! Mura ba kagbagukang? Kasi katawa. Usab! Samahin, mga sir. Karoon mag jogging. Isit ang lawas. 1, 2, 3, 6, 7, 9, 10. Eh, counted na lang to. Kabalo mo sa ikatulong nga buhaton. Wala pa, sir. Wapo mo kanong kanay? Head up, head down. Wala pa. Kabalo ka sa buhaton na? Ambot lang. Tanaw mi. Wa ka kabalo? Ikaw, kabalo ka? Wala, sir. Unsa man Okay, ang kung wa mo kabalo, tanaw mo sa kuha. Silaw. Yan ang kabot. Isa. Ya, ara, baba, napod. Na isa. Di ba, sir? Idikit mo Balik ng napod. TL? Oh, dikit. Na, oh, tanaw ko nyo ha. Usaon? Isa. Duha. Tulo. Oh, kuha na ni mo, Jo. Sige. Ikaw, kuha na ni mo? Oh, dungan Oh. lang, sir. Dungan mi. Oh, sige, dungan. Para madali. Dungan. Taas ang kamot. Head up. Head down. Sige. Usa. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Siyam. Siyam og tunga. 10. Oh. Good. Narata sa ikaw-apat nga ang dana. Kabalo mo sa ikaw-apat? Wala, sir. Cuts and cook. Kasin cook, sir. Wapo mo katawon na? Wala pa. Okay, kung wapo katawon, tudluan ka mo. Dali ra kay ni. Tanawa lang ko ninyo, makatuon na mo. Silaw. Aba? Tanawa. Silaw. Isa. 2. Oh, makatuon lang. Simple. Very simple. Sir, di ba na kasin cook? Usa din na. Gusto, sir, di na kasin cook, sir. Ang tawag sa mga cuts and cook, ang tawag ka na sa mga. Sige. Sige. Dungan ni, sir. Dungan ni. Oh, pwede na dungan. Pwede po di dungan. Usap ka, Jo. Bagto, Jo. Sibog ni Jo. Para di mo Oh, makamot. sige. Sige. Ready? Di ba lang akong gipangayo sa inyo ah? Ready? 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Tama na, sobra. 5 ra. Very good. Okay. Kalima na to, sir. Kalima. Ikalima na ta. Taro ngayon tindog niya.
Oh. Kabalo mo sa kalima? Wala, sir. Okay. Ay kalima na to, ginatawag og mixing bowl. Sir, ang iring, ang tamakan. Oy. Oh. Mixing bowl. Mixing bowl. Kabalo mo sa mixing bowl? Gidaw. Kabalo ka jo? Wala. Wa ka kabalo? Wala. Wa mo kabalo, tudluan ta mo. Sige. Ang mixing bowl mo na ano siya? Ito yung mixing bowl, ano, sir? Ginamix. Mo na siya? Mix yung ano? Ilaw, kapulo. Kapulo lang. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Ay siya. Sarungan mo, Jo. Oh. Ayaw ka na, anak. Iyan na, isang ko sa luyo. Sige. Pulo. 1, 2, 3, go. 1. 2. Ay siya. Sir, nalipaw mo na ko, sir. Bakit iwan panik? Sarungan mo, Jo. Oh. Dili pa na mao. Sige. Iyan na si luyo. Iyan na ba, anak? Dili kay ana-ana ra, oh. Oh. Sige, pulo. Siya sa iwan, sir. Sige, ikaw sa una. Sarungan. Okay, 1, 2, 3, go! 1. Taro nga ba? Balik ng liyog ni Moron. Kasi katawa na, papractice niya. Sir, gawa na si Chua. Taro nga ba? Okay, isa. Tuyok. 1. Kung saan na mo ha? Di mabawag yung liyog? Ay, isa ba? Anaa ba, oh? Oh, kana. Ayaw mo maghayang, pang-straight lang. Oh. Bawa ka liyog. Ala. Ay, lagi, pang-straight lagi. Oh. Oh. Okay, ala. Ala ba oh? Tundog ako, tanaw ako. Tanaw ako. Sige daw. Tanaw ako. Sige daw. Oh, ano? Sige daw. Oh, isa, oh. Bawo ka ng liyog. Sige. Isa. Sige. Kung saan na mo ah? Yaga naman na. Pagtarong ba? Ikaw kabalo ba? Pulo, sige. Consider lang na, kaya di man kabalo. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tama na. Tama na. O si mabalik ng liyog mo. Hindi. Ikaw. Isa, duha, tulo, pat, lima, unom, Ipong. pito, walo, siyam, pulo. O, tama na. Nalipong lang ko, sir. 1 to 5 na. Nakabalo pa mo tanan? Sir? Sa 1 to 5 na itong gitudlo na ko sa inyo. Kabalo pa mo? Yes, sir. Okay. Kato ng panlas na to. Yes, sir. Kuan. Uli namin, sir. Di pa wapay manguli. Unta na may makatunan sa akong gipantudlo. Ikaw na kay nakatunan wala. Jo. Na. Na, ikaw. Na, sir. Karon ako natudlo sa inyo ah. Sunod dahil na po na mo tudlo sa inyo ah. Unta na may nakatunan sa akong pantudlo karon. Ha? Yes, sir. Yes, sir. Kung isog ko, mas isog to. Unang kamo, pagtarong mo. Ha? Yes, Yes, sir. Uli namin, sir. Okay, pwede na muli. Okay.